Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ano na po tamang higala, niling atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon mga higala nga Martes, no? Pizza usab matarong pizza mga higala. Pizza size na kini sa bulan sa Pebrero. Dili na madugay mga higala, magsaulog na ta sa Valentine's Day. Ang problema lang kay ang Valentine's Day Merkulis sa Badlis. Wala ginaingon mga higala timing kayo, no? O diya alang di ay sa mga natawo og Pebrero, labi na gayon February 29, advance happy birthday kay karong adlaw. Karong bula tuiga leap year, no? Abot og February 29 ang atoa karon nga bulan sa Pebrero. Uy, advance happy birthday sa ato ang mga natawo og Pebrero 29. Nahala no, dapat mga kailang higalang nga Pebrero 29 na tao. Muna ingon nga, every 4 years ta magsaulog sa ato ang birthday. Ayan, no? Nahala, no? Maingod to na kanatong tanan mga higala. Nanghinaot kita nga ana ang kamuntanan sa kapiskay panglawas di ining kamuntuhon. Binuari kita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Naboy no ang atong Saint of the Day karon si Gundiri sa atong listahan. Sigon diri sa atong listahan mga higala, si Saint Paul Miki. Okay, no? Kini si Saint Paul Miki ug mga kaubanan nga mga martir kini sila dito sa Japan, no? Usa kini siya ka Jesuit brother. Unya he preached the good news dito sa Japan and well arrested, no? Dito delikado. Delikado gud kayo ning mga kuan mga higala, no? Daghan kay kining mga hapon may higala ug may mahinayak pastilan, no? Daghang kayong iisog po sila kay pares nila ni San Lorenzo nga gipangdako po dito sa Nagasaki, no? Nagasaki, Japan. Ug gani nga martir po din taon sila si San Lorenzo. Kini si Saint Paul Miki usa kini sa ka Jesuit brother, no? Unya matud pa dili po ni sa Pilipino. Usa kini siya ka usa ni sa murag hapon man siguro ni si Kwan. And then nag-preach kini sila mga Jesuit brothers dito sa Nagasaki gihapon mga higala, Nagasaki, Japan. And of course they were also arrested and martyred. Kini si Saint Paul Miki and companions. And atong 1860 when missionaries returned, they found Christianity was still alive in some parts of kining Japan and faithfully preserved sa Nagasaki, Japan. No, si Saint Paul Miki at mga kaubanan were beatified in 1627 and canonized in 1821. Yan, ano. So, karong adlaw mga higala, gisgutan nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Paul Miki and brothers and companions. Okay, no, padayon ta mga higala sa atua nga mga buhatonon ni ining kabuntuhon. Abino ari kita mahigala sa atuang nga kining CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. CBCP may pahimangno nga dili mo pasagad og perma sa People's Initiative sa charter change tungod kay magsagol kini nga pagpanglingla. Mao kini ang gibutyag ni Archbishop Pablo Virgilio David, ang CBCP President. Matud pa ni Archbishop David, charter change People's Initiative is in bad taste. Ato pa dili maayo, no? Dunay gamay nga ulusbon sa templada. Yan, ano? Balita gikan sa Vatican, ang gibutyag karon sa Vatican ang mga intentions ni Pope Francis panahon sa bulan sa Pebrero. And of course, nalakip sa iyahang mga intentions ang for the terminally ill. No, katabitang mga masakiton nga medyo grabe-grabe, no, serious physical illness, no, terminal ill nga mga tao. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kabuntuhon
ug padayon kita sa ato nga pagtimbaya. Kumusta naman kanong pulding? Ay okay na ko kaayo Pader, wala na ko problema. Ikaw Mr. Cheng. Okay na sa ko kay Pader no, wala na po problema no. Padayon na gyapon mga sa ato nga mga buhat toron ko kini bitaw ato ang pagpamaligya bitaw no. Okay na ba ang imuhang negosyo? Wala ba kay mga illegal na mga negosyo, Mr. Cheng? Alam mo lang kapatid, mada ka mamanigat eri ka na preso pa noon ta, mali lang yung nabuhi ta na preso na noon ta. Mo baya yun na, no, nga dili maayo yun nga matud pa magbuhat kitag dautan. Ilabi na gayod panahon sa kining gitawag na to sa ato ang mga pagnegosyo. Bino, padayon damay gala ari kita sa ato ang ginagmang cholo joke nag-istorya gihapon kini si Busting og si Pikoy. Koy, naglagot yung sa ako ang ugangan. Nga naman, sa may problema. PI kayo. Huh? PI kayo? Suporta siya sa People's Initiative? Niingon ba ya ang mga obispo nga dili ta mo suportaan na kay doon in bad taste kuno matud pa ni Archbishop David? Dili man People's Initiative ang pagka-PI sa akong ugangan. Sabi di ay? PI siya. Pirting inuta. Huh? Ang iyahang pagka-PI, dili People's Initiative, pirting inuta. Dili gyud mutabang namo. Mao ba? No, mao day na yan pagka-PI, no? People's Initiative, perting inuta. Ma-PI pag gihapon na. Nga naman. Perting imposiblihang mutabang kay inot magkakayo. Joke ba yun? Joke na dagay ito, may lain. PI kayo. Perting inuta. Pero padayon ta mga galas sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Okay, padayon ta sa ato ang mga pagpangalaga. Ari na kita mga galas sa ato ang mga catechism. Okay. So, noon ay mga pangutana, kabahin ini mga white lies. Ibig mga pamakak ba? Ginagmay ba? Kining mga ginagmay pamakak. Father, white lies, is it permissible? No? Labi na gyud kung lingaw-lingaw rang pagka-what lies ang tupag nga na. White lies, pamakak gyud gihapon na. Pero it can be permissible if, saban, if it does not break the law. Kung walay balaod nga kanang gitawag na to gisupak. No. Kung wala bay balaod ba kanang dili ta mga priso ba. Kaya kung mga priso na tanay mo mga white lies na dili na siya mao, no? Or maybe if it is permissible if it will not hurt people. Kung walay taong masakitan. Muna siya, no? So naiingon nga ang white lies pa der. Pwede ra ba na? Magdepende. Doon na may mga white lies nga murabag makatawar punta. Murabag ka na bitang Innocence Day ba? Mga white lies na siya. Pero, bisan pa kung Innocence Day, kung it is already breaking the law, dili na siya pwede. Or, it is already hurting people, di na siya pwede. Okay? Lano, padayon ta. Ari kita sa lain nga pagtulunan. Kining Lent, Father, unsa man ni? Kining Kwaresma, unsa man ni pasabot ni ining Lent? Lent is is part of our traditions. That is a 40 weekdays beginning Ash Wednesday up to Black Saturday, excluding Sundays within the period of Lent. Sa ato pa ang Lent di ay walay apil ni ana ang Domingo. Kay kaning Domingo kuan man ni siya Lord's Day man na. Sa ito pa, ay mo kahibulong nga 40 days, unya naabot og 43. Kaya 44 days, ibis nga 40 days na nahimong 43. Kaya nga naman, dili man natong lapilon og ihap ang kanang mga adlaw nga Domingo. Klaro? Unya, matud pa, ang unsa man gyud mga buhatonon, panahon sa Kwaresma or 40 days of Lent. It is a time for prayer. Panahon na nga mag-ampo tama nalangin. O niya, preparation to celebrate Easter. Sabuti pasabot nga, kining magkuan kita, mangandam kita alang sa pagsaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo. Muna nga,
magampo kita. No, unya sa kining ato ang paghimo sa Kwaresma, kalapil na ni ana ang penitential, ang kanabitang pamalandong sa atong mga sala, no, penitential prayers. Unya fasting, no, apil po ni ana ang doon na po yung mga adlaw nga magpuasa ta, unya doon na po yung mga adlaw nga maghatag tag limos. Okay, kanang atong fasting mao man ay atong ihatag nga limos ngadto sa atong mga kaigsuonan. Okay, klaro na. So fasting, Kwaresma or 40 days of Lent, mao kana ang panahon nga diin mamalandong kita sa atong mga sala, mangandam kita alang sa pagkabanhaw ni Kristo. Unya doon na tayo himuon nga pagpuasa o paghatag og mga limos. Okay, another kining topic, no? Sa atong balaod, kining doon na ba tayo mga paagi ba there nga mamaayo ang atong relasyon sa usag-usa? Do we have teachings in how to get along with others? No, of course, there are suggestions on how to get along with others. Number one is respect the privacy of other people. No? Respect the privacy. So, aron kita makabaton og maayong relasyon sa usag-usa, magbaton gud kita og respeto ngadto sa usag-usa, especially ang ilahang private life. Dili na ta mag-apil-apil ana, no? Mga kaigsuonan nato nga kusog kay manghilabot sa mga private life sa uban, ayo na. Kanarang ilaharang matud pa dili na ta musulod ba? Dili na ta manghilabot sa mga pribado nilang kinabuhi. Number 2, recognize and avoid the triggers. Sa to pa kana bang sa imuhang kinabuhi, sa imong pagkatao, likayan gid nimo nga makahaling ka sa bisan unsang gibati nila. Kanang makahaling ka og kaguol, ayaw ada. Makahaling ka og kasuko or makahaling ka og kaulaw. Matrigger ba ang ilahang kaulaw kay dunay sila yung mga epekto, mga apan niya, maupoy imuhang sigihan og atake ang ilahang apan, ayaw maulawan man taniya, no? O baka ang ilang mga sikrito maoy imong ipagbutyag, dili na sa mao, klaro. Visualize the scenarios which always manage to get under your skin. Another, think about ways in which we can avoid them. Make a quick escape if you can avoid the triggers. Sa to pa kung nunay mga higayon nga murag dili gyud nimo kalikayan, nga murabag imog yung matandog ang ilahang pribadong kinabuhi, na lang, likay. No? Ano? And of course, ignore what you can. That's what you can, because there's no point on picking a fight over every little things. Your, in-laws obeys, when this or her irritating has or remarks are not directed right at you, try to let them fall at your back. Sa ato pa, kung dunay mga komentaryo nga mura ba o makayaran nimo, sagdahiran na. Basta kay dili lang gyud kaayo bitaw pud ba against the law or maka-hurt na gyud pag-ayo. Pero kung madala-dala ra, no, ikuan ra, palabya ra na siya. Ngano man, dunay ginaingon nga pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Apil na ana ilang gisulti. No, sa ato pa kung maigo ka, butod pa sabot nga maglikay ka sa mga triggers. Kanang unsay mga triggers kana bang mga butang nga talandugon, unay mga taong triggers, mga butang nga talandugon sa uban. O likay pod ang mga butang nga talandugon diha kanimo. Ano? So again, mo kana nga atong pagtulunan karon ug pasalamat gitag dako, ang gitagaan gitag maayong lawas sa Ginoo. Bisan pa sa kapobrehon, pasalamat ra gyud ta nga mayro tag lawas unsaon man gyud nga mo man atong kinabuhi, pobre ra man ta. Ako I remained I always think, no, ako pare mo kuno, but I always put this in mind nga pobre ra gyud gihapon ko. No, I am not entitled to anything luxurious nga naman tungod kay pobre ra gyud gihapon ko. I am still a poor person. Wala nga bisan pa kung medyo napari na ko, matun sa akong hunahuna, I am not entitled
I will not be entitled to anything luxurious. Sa mga butang luho o wala kinahanglana, wala ko na. Dili ko na. Muna ako ang motto in life na I am still a poor a son of a poor father, and always I always belong to a poor family, and I'm not entitled to anything luxurious. Kung naamang gani ko'y kanang mga properties, palitan sa kanan, para na sa ako ang pagpanerbisyo. Kung doon naman gani ko'y mga kabtangan, dili na para sa akong personal, para na sa akong panerbisyo. No? So muna siya. So muna nga, sa atong kinabuhi, no, bahala wala tay mayong itsura, wala tay angay ikapasigarbo when it terms to properties, pero ang usara gyud nga angay natong bantanan, we will always remain humble. Papapilin lang kita kanunay nga mapaubsan. Salamat og mayong mudto Pilipinas.